Oy, bay. Kinsa plitawa na di. Bay bay. Kaila ka atong bay nga. Guwapa bay, dayon taas buhok, dayon taas og ilong. Ay, wala ra ba bay? Ay sige ra bay. Ay bay, taga-asa man di ka. Ha? Taga Dumaguete. Nandito na si Bong Revilla! Bitaw bay, taga-asa ka? Taga-asa ko? Bitaw. Taga-asa ra ko sa taong love nako. Pero dili gyud gihapon ako maako. Bakit ba ikaw na iisip ko at di na mawala-wala pa? Kahit na alam ko na ang